ang mga gapnod sa kinabuhi. Kapildihan sa duwa, kapakiyasan sa guma, mingtulo mga luha, kasing-kasing nag-uga. Kining kasinatian nga inyong madunggan. Paminawan ninyo, basin makarelate mo. All-star cast ang artista, aron buhion ang drama. Idol Dagol ug Inday Tanini sa mga gapnod sa kinabuhi. Prepare yourself for the big fight. Idol Dagol Of Inday. Idol kayo tamo parts ba? Ay, Marge, you're my idol. Perminti ko kapaminaw sa inyong programang mga gapnod sa kinabuhi. I always listen to your program, Stagnant of Your Life. Labi na kayo din sa mong dapit sa may pag-asa Bangkerohan, Davao City. And most especially here in my hometown, Future Village, Davao City. Future. Pag-asa. Sino ang future? Pag-asa mo. Itago na lang ko sa pangalang Rogine. Just call me Rogin. Ang kunon ko dolanday nga usa ko kalalaki nga nakulong sa lawas sa babae. Yes. You know, I accept that because I'm a Tom Rider. Tom Rider. Tinuod na tumboy ko dolanday. That's true. I'm Toblerone. Bata pa lang ko, mahilig na kog duwa nga panglalaki. Since I was a kid, I always playing boys player. Sama sa basketball, Like basketball, mga duwa sa computer, family computer, pusil-pusil ug mga robot-robot. bang bang bang. I'm Optimus Prime. Di ko ganahan mo duwag manika og Barbie-Barbie. I don't like Barbie doll. I like gun and cars. Pagtungtong na kog kolehiyo, nakagusto ko sa kong classmate na si Leilani. When I'm in college, I found the girl Lailani. Graduating mi atong tungura sa kurso nga Mascom sa Universidad din sa Davao. We're graduating. And, yes, of course. Mass communication.
Yes, Mascom. Una pa man kami migraduar, hinahinay kong nanguyab kay Lailani. Before that, I'm slow down to, to force and to give my feelings of Lailani. Yes, again and again. Apan doon ako'y karibal kaniya, Dolanday. I have a love triangle. Si Gino. The name, Gino. Gikasilagan ko si Gino. Gino and Susie, I don't like. Tungod kay doon ako'y karibal. Dito na nagsugod ang cap doon sa kong kinabuhi. But I have a rivalry. And this is the story of the Stagna of my life. O ginili, ang may tabo. This is what happened. Hi, Leilani. Hi! Yan, wala sa buwan, may ganun nga magpakuha mo assignment na ni kay mag-listen ko spelling, eh. Ikaw ba? Huwag yan po kayo bago. Graduating na ta, ha? Ikaw, ayaw ko paginahan na. Lahat tayo mo kanta. Ganahan ko sa mga ba? Yung Japons ba? Nya, unsa man yung assignment, eh? Ay, about history. In Magellan, visited in Mactan long time ago daw. Kapuyaan, si balik-balik, ano, eh. History? Hindi ka po kabaluan na. Nagbalik-balik lang ka, anak ba? Ano ba, di ba? Ako may physics na bigyan ng ako, mga calculus, mga college algebra. Labot kayo na college algebra, bakit Hi, astig Lan. liog? Hi! Masa na siya, eh? Ikaw ba nga? Hi, Gino! Ay, busy ka na. Busy me, Jin. Busy me, Jin. Patabang lagi daw siya assignment. Magpatabang yung assignment. Awas sa diri kay... Assignment? Kanisiro. Ano pa, ani? Ikaw, Rogin ba? Sige na lang ang pabuot og assignment. Magbuot man ka. Pungkol ka? Magbuot man ka nga naman ako. Ako ba, kung inana, di yung gumaminaw ni mo ba? Kasi kaya nga nga pungkol ko. Ha? Ikaw ba? Feeling kayo ni mo Ano nga dahil sa mandiay? aktor kay ka. Apart, ayoko ka na apart. Uy, Ha? sa manduha. Uy, Ayoko nag-away na naman apart. mo. Hindi ka naman ko di mong amiga. Magpaka-amigo. Bisag amigang dako. Sabi ako ka dahil sa maninang tanawa, no? Ayoko kailan na pag-istorya part sa mga kapart. Ina na naman siya. Ay na lang na siya bislagot. Ano, pabuykat-buykat pa. Alang, tanawa nga. Idol ako si Kwan. Kumalo ka, idol ako sa si Gira. Ha? Ay naman si Pag-away dati. Tabangin na lang na siya sa yung assignment. Ikaw lang, di ko gana na ni Gino eh. Saan na siya? Pasensya na pero di ko nagabuhat og assignment sa mga tao nga sunod ka, inutil ka? Sige, ina lang kong inutil, okay raman na sa kwa, kaya suyak ka. Tara, ato ta dito ta. Lailani, tara, ato ta dito sa kantin. Librehon ta ka dito. Lan, kita lang tao niya, ha? Kita man, mga makubalan mo niya. Ha, unsa man, ha? Uyab mo? Kuya, amigo, minamigod, dagay mig buhaton. Oh. Saan naman sa mundo ba? Ay, pag inanaw, yung sa mangka. Sa mga gantuhan na niya. Jex, there ko Jex. Hey! Right, right. Wala. Sa may gusto ni mo, Regine, padumog na gani akong sigbin? Wala may pili ni, basta Ano ka squat pa? Paano ka experience na pandi ka para ako amigo pa nga. Ingon na amigo. ihaw itong alimango nga bayi. Kaon, may nagtabasakan. Ayaw na lang ko ipakuanaan niya. Tara na. Paminaw ang mga tao, mga way kaugmaon.
Ikaw ba pa ka kaayo ba? Dito sabak ko diribi ko. Isusot sa rin mong short nga. Pinapuok ba? Ay, anak ba ikaw? Ayo. Pasama ko kita nimo. Ayo! Kita ka naman. Amot silang... Oh. So, tama sa dito na sa mukha. Ina nga natigibungan. Matag assignment. Ay, Gino! Ay, flowers for you, day. Salamat. Awa ba'y masakiton dire? Ano naman ka dire, Gino? Ikaw kung kastorya? Ha? Ikaw kung kastorya? Nalasag mo bro, mag-away na sa Ikaw ba? Ayaw pag sige inana. Ikaw ba yung ibisitahan nga si Lilani man? Ano naman kung bisita? Hindi nga nung magbuhat Dami gibuhat dire. Imuha ni balay, yaman mo ni balay. Okay, ako may nakaw na din eh. Sorry ah. Ako may nakaw na din eh. Hindi ko gusto mo patulan ng Ah, di layas dire. Hindi ako sa patong sa layas. Unsa man gyud? Ikaw na lang po patulan. Hawa dire. Kasi din na siya nga, mamugos na siya. Damgom siguro ni bayanan na ikaw ba? Eh, dali, kung babae mangga. Ayaw, ikaw, hindi ako, Makapaw na lang sa ako ha, mag-away na lang mong duwa diha. No. Dali. Bisag. Lan. Ko lang good. Pagsabot mong duha. Lan, pandit sa di ako matulog, di lang ako matulog, di sa balay, di rin lang ako matulog, Lan. Sige, magsabot. Hindi man ka matulog yung Di lang tawag. matulog, kuhan ko, kabalo, biyak layo kay tamuan sa mga kain. Laki bitaw ka. Dili ko, di, kabalo ba yung ka nga, inanir akong forma, pero kabalo ba yung ka nga, dalawang kay kong ngit-ngit. Ano na lang siya may paul uli, akay, di mo naman ko ngit-ngit. Ano na nasabot tayo. Sige. Sige. Pagstorya diha. Pwede ba first 30 minutes ako sa? Okay na ba na nimo? Oh, okay na na. Ha? Okay lang? Okay na na ang first 30 minutes sa tunay na lalaki. Sige, feeling man mo nga lalaki ka, ako sa'yo na. Okay, ikaw na. Sige, Lan, para sa mo de flowers. Ganyan mo naghihatag, di ba? Bawgan para na sa klaro lang nako. Takda naman pa rin yung kauban. Ipakog ko nun yung duharon. Ay, chocolate pa rin. Kabalo man ko nga hilig yung kaani. Ay, ka na ako gihumot nga. Ano ba kung wala ba? Salamat. Ay, bebe, kaya ko na yung chocolate, bebe. Ay, manong kaon man gana. Di pa pwede. Sililani ka? Sige. Lan, tagay ko ng chocolate mo lang din. Sa part, nagsabot ta, di ba? Sige, dispituhan ako na, lalaki man po ka. Sige. Sige. 30 minutos ba? Ay, isturbo dia. Sige, part. Samok mo kayo, tumbuyan eh. Puro rin guwapo nito, ano nito. Dadalay chocolate ka na lang. Natagalag chocolate. Hindi guwapo. Kanang ruban silang 2 weeks eh. Lan. Mag-away na lang mong duha. No. Kabalo ka, gusto na ako karang weekend, panhi ko dire. Se. Sorry, ilagaan nyo eh. Yun nga naman daw. Bart, ang sama na, Bart. Part, ilaga niya, part. Uy, Layla ni, ang ilaga, padulog si mong bilangan, ha, bebe. Nasaan tong kita? Yung man nagisundan na 30 minutos ba, sa mukha ni mo. 25 minutos na lang, oh. Sige. Kanang mahilig ba ka o ka ng mga ginataan? Mayo kay ko luto og mga chicken curry, kanang mga... Gulay, anak. Oh, ginataan nga dabong. Gusto ka? Ay. Magpaluto na ko sa iyaan nga si Lucy. Excuse niyo, saan ba akong ibilin nga libro, de? Nakikita ka akong ibilin rin nga libro, na? Sama niyo eh. Samok magay ka diya. Sama nangita naman gusto kong... Ngayon ako'y basa-basahon. Sige, awato ka rito. Ay, salamat. Lan, balik tanong. So, tiyan ka. Na? Pag-graduate na to, trabaho dahil ko para sa tuwang duha. Kung gusto ni mo abroad ko dahil para sa tuwang duha lang. Basta sugton lang ko ni mo. Hatag na ko pati bituon ng mga ambuan. Lan, Manginam sa mag-Diyos, oh. Pero sa mag-Diyos. Salamat, Day. Duha mo didik. Bebe, kaya taga... milagro kay mo ko. Milagro kay pilan ko ni mo. Imahan niya, karing tagay, imahan niya, kanisa ka Diyos, ha? Ay, salamat kayo. Grabe mo naman eh. Bula, makainin mo naman eh. May luwa. Wala siya, nagina sa bangko pa, magbula mo dyan na. Concentrated nga Diyos. Okay, grabe concentrate ako, dito, guwan. Grabe, espiso medyo kayo ni. Concentrate pa siya. Laut mong kayo. Laut pa ni Diyos ani. Lami man san.
Mura mag ni subak. Ano mag... palpi-palpi ito nga, Diyos. Palpi cholo. Okay, sige. Salamat, ha. Salamat sa Diyos day, ha? Ay, nabago na Okay, nabago sa mangka. Sa pagkitulo ni mo diyan. Hindi. Yan. Ang chocolate Ay, day. sige, isturbo di. Sige. Unsa man? Sugton ako nimo. Ako to baso ba yung baso? Paano ko? Ang baso. Hindi man ako niya pakwaon. Samot mong kahit ka. Part, kung ano ko ni baso part, kailangan umigas ni di part. Ano ba yung kada nga nagkakayo ni umigas sa ilang balay? Sa makausap pa, Leilani. Unsa man? Moingon ako, I love you ni mo. Sabi mong reply. Asa to dictionary diri hang? Dictionary ri ah. Ano manilig man yung gani gabi ang dako? Siligan sa ako diri kay nagkakayo umigas. Uy, tulo-tulo ko diri oh. Sa juice. Hawa na ba? Kay gamay na lang. Leilani. Elementary, high school crush na kay tika hantod college. Huwag yung nagbago. Kundi mo lang ikaw babay nga dalhon ako sa altar sa kaminyoon puhon. Di na lang siguro ko magminyo. So sa may tubag ni mo. Leilani, I love you. Unsa man? Gino, Time na. Wala. Time na, part. 30 minutes na. Sa mukha 30 ni. minutes na. Sa mukha ni. Paro na sa kong 51 din nga cellphone, oh. Tarawa, oh. Time na. Sama na. Ano na rito kaya ko na po? Sige lang. O, nasa ko lang. Bubalik lang ko. Laya kayo sa laya sa mga mamugos, mangka. Dahil sa X. Eh, dapat. Dahil 200 ah. Sama ka ni Sintas. Imuha na. Pag mo sulod ganitong si Tomb Raider dali, Blacky na yan, ha? Pati ko lang kayo ng Sintas part. Gangin na ni credit pressure, 500 kayo niya Gusto na. ka ikalso na ko na yung Domingo, meron na itravisiya. Sa magkain na yan. Pagkuhan, balas fight pa. Sige o. Sama ka mo ta. 500 o. Text to si Almarius ko. Yan na. Kulang ni 500 na dito. 500 ganyan sa Marina. Pilam di. Kumot, magod niya magod. Okay? Okay. Pagkuhan na rin, black ka na ka. Ikaw ni bahala niya. Yes. 2 years is my name. Nothing impossible. Lan. Giganahan ba ka sa itong ipangkaon? Oo, ayun, busog kay pabalo, beta sa kuwang. Murag, excited na dyan ko makadungog sa imong itubag sa kuwa ba? Kabalo ka, murag, mas tagaan ko sa akong mama kay ito, bayag, Dubai ako mama. Adalan mo ko yung mga regalo, computer, laptop, tablet, cellphone, sapatos, pero kabalo ka, bisag wala na tanan. Pagsugton ko nimo, ikaw pinaka the best nga regalo ako madawat sa tong graduation. Isa ka bulan na lang mo graduate na gud ta. So, unsa naman? Excited ako mabati kung sa imong response ako Gino, kabalo ka. Ay, Lan! Harap di ka dito. Hindi na kasi tuyok pa. Uy, gi-invite ni Jinjin ba? Mga doon na dito silang balay kay birthday daw niya Ron. Tara. Nagkaon ba mi? Ay, dito, nagkaon man dito. Sabi ni nagkaon diya yung sa... Manoy. Paano lang ko ka ng soft drinks ka dito? Takidakang kayo mga pagkaon dito. Nanay pasta di ako ang kailag. Kuan good. Sige na. Tara na lang. Tara dito kay... Uy, pangita kasi ang mama. Uy, asa na daw ka? Sige, Tara na. Gino. Tara. Part, pasensya kay Part, ha? Uha na, mi. Dawat lang, Part. Suya ka, Part? Nantay lang yung itong buhay yan eh. Kalagap!
Asa man ka? Asa man ka, part? Sa mga sikyo na kadali silang balay, ganun store mo mga dali. Natulog na si Leilani, part. Ay, disturbo ka, part. Alas 7 pala sa gabi, natulog na pa naman. Magbuot pa ka mo sa'yo na matulog ng tao nga nang sumok-sumok man ka. Isa. Biteres ng tao ba? Sigaw kay Magay Beauty. Kato rito, kay Sigaw Grace, wa Magay Beauty. Ato rito, linanito, ay naman sumok ka dire. Ikaw ba, napikon ako ni mo ba? Napikukas ko, ha? Unya, unsaman, ha? Ha? Suya ka? Ha? Saman? Ato na dito sa inyo, ay. Bro, tagiyag balay ba? Imo ni balay diri? Alis balay. Huwag martilyo. Duglog sa ulo, si Taytay. Sa ka, ha? Sa ka, ha? Sugol ka. Ha? Suya, majet. Dali diri. Suya, majet. Ay, kung ay, ako na. Lagot ka nitong buyak, ha? Ano ba? Ano lakot pa ka, ha? Dali. Boy, ikot. Kandalon mo ko di mo din sa kamaisan. Ayaw ko, nagsapaw kayo dere. Buang ka. Dali. Tanggalin ba? Aga. Unsa mo ko ali? Plastar ko? Ayaw ba? Ayaw. No. Ayaw ko na. Nalalaki mo. Ayaw ko. Pelbaw. Tama ko. Lagot ka. Inog ya. Suya na ko ni mo, ha? Sige, papiyong na lang ko. Makaligari mo gusto. Ikaw itong buyak ka, naglagot ko ni mo. Dali basta. Ayaw ko. Tipi. Tipi. Ay, girl. Ay, ang samay. Nasa lagi ko sa imo ha. Wa na ka Ano nagsiling man? pantalon. Nag-miniskirt kami noon ka. Uy! Nya, nag-make up pa dyan ka. Nya, beauty na kaiba. Gwapa na kayo ko. Magbuot man ka. May magkakaidali magkagwapa. Ako gwapa man ko. Kala kasi mo, pang hindi ka sa una. Ang lagin na. Sa una kay runner ka karon. Wala din na ka runner. Kita na kasi ng mga kuhaan. Ano, ang tao naman pag-usap na sa una kay kuhaan. Di ba sa una? Ang uban, kita ang dialog mga pulis. Pero, lipay man sila ron. Kinala man sila yung mga bagong gyapon. May naman ako ng astorya god. Ako, lipay lang ko karon kay, siyempre, nausap na ko. Nakarealize ko nga, di pwede kaunon na yun ng kuhaan. Di na pwede kaunon ng kalaganing tawa gani ka ng, usa ganing ka ng papaitan gani. Girl? Ang panyawan, di na siya pwede kaunon. Di na siya pwede mo na karon tamis na kayo ko. Kasi mo. Uy, Day. Lain may ato ba? Si Gino, bakit lagi niya ron? Ambot lang. Hindi lang ko mag-tell. Hi, girls! Ay! Jeno! Kiss ka. Nons! Kamanduhan na? Na Shakira ka? Oo, as in. Ang lagi na. Leilani. Wala kayo sa ka, Gino. Huwag ka mo na. Leilani, meet my girlfriend, Regine. Hi! Alam nga, saksi ng kamaisan sa inyong luyo. Kasi pasabot, Ana. Tulog-tulog, magugagod. Ikaw to, nadunggan na Ikaw ako. mo Tayaging ikaw ang gabi dato eh. Tulog mo nga, isa na lang. Mama, Ana. Ikot mo na siya. Okay, na guys. Ana mo.
man day, girl lalo na jud kayo ko. Saksi ang kamaisan, ug ang payag-payag. Nagtulo ka tuig na po nag-among relasyon ni Gino ug nagbalak naming magpakasal pohon. Gino, balintas kamaisan na po, Gino. Salamat na lang day. And more power. Po, Gino. At isakita na ko karon na para gini sa ko si Gino. Kini niya suwat magtatampo. Gino, I love you. Rogie. It's amazing how you can speak